Magbumba sa goto kung basak nga gibungot. Kanang paduga sagbot kay opay tubig kayo. Waday tubig. Opay tubig regisyon. Bumba sa tatagwat nga. Ay tubig kusog. Sagbot kayo kung basak. Tulong-tulong karong tanugan ba. Uri magbumba si Managutay para vlog. Basa ta. Sige mag-ulan. Di pa kayo pagklaro kusog kay ulan ba. Oo nga. Ato sa mubahan ka diot. Magbumba na puta usap. Bumba na usab si Managutay kay timbasak naman. Ay, nahe daghang gasolina. Naapil ba kas release sa fuel? Wala man maapi. Gamit ka karon? Awas. Maapi. Matil sa release. Igo ka na sa galon ana. Oh. Bigo ano? Bumba sa ini kay di pagkasaligan ng ulan, bahan ni kung basak nga. Salig pug ulan ba? O nga, pagkasaligan ulan kusog kayo sa bumba sa ta. Kaya tutulon. Buslot na. Yang buslot sa hose. Tao sa gino. Sige na lang kay diya man arin ko eh. Yang buslot oh. Ito buslotan oh. Bisa na nagyod. Bisa na nagyod hose. Kapod. Sirit. Oh. Ito yung buslot. Banganan na to eh. Ito po do. Ngapay guma na. Buslot niya hose. Bisa na nagyod ka. Magkado bangan-bangan sa gabok naman ng hose na.